Hello guys. Ito yung Lake Cebu. Ito may live. We have a visitor from Cagayan de Oro. Ito na bra. Wow. Yan ang falls sa Lake Cebu. Ganda-ganda. Ulan na. Dun sa baba guys, dun sa bababa. Sila, dun bababa. Yan dyan. Dati, meron dyan 1,000 steps. Kaso lang wala na ngayon. Ganda guys, oh. Ganda ng falls. Timing pa naman, umulan. Seven falls.